Scout, serbisyo o pagbag-o para sa tanan. Sa pagsubang sa adlaw sa kabuntagon, nabarog ako isip usa ka scout nga andam sa tanan. Dili lamang para sa akong kaugalingon, kundi para sa kalibutan nga atong gipuy-an. Ang kalibutan nga atong gisad nga ampinan. Kita nga mga scout, mga batan ang sundalo sa paglaom. Sa matag lakang, sa matag buluhaton. Atong gidala ang mensahe nga ang serbisyo o pagbag-o dili lang tinha, kundi responsibilidad nga atong buhaton karon. Ang akong kasing-kasing puno sa serbisyo, dili maghula og bayad o pasidungog. Kay ang tinuod nga kalipay, makaplagan sa tabang nga tinud-anay. Kung adunay masakiton, mutabang ko. Kung adunay kalisod, mutindog ko. Kay ang Boy Scout, dili paluya-luya, kundi maiso ug matinabangon. Sa kalibutan nga nagbag-o, kami usab magbag-o. Pinaag sa imbasyon, sa huna-huna og aksyon nga maki-angayon. Kami motuon ang mga bag-ong pamaagi sa pagpanalipod sa kinaigahan, pag-uswag sa komunidad ug sa pag-atiman sa kalibutan nga atong gipuy-an. Sa teknolohiya ug kahibalo, ang gamiton sa husto aron makatabang sa uban ug dili aron makadaot sa kaayo. Ang scouting para sa tanan, bata, tigulang, babae, ug lalaki. Walay pili, walay ilahi, kay kami usara ka pamilya. Sa kabus ug sa adunahan, sa bukid ug sa kadagatan, ang espiritu sa scouting naghiusa kanato sa usa ka katuyuan. Kami magtinabangay, magrespeto ug maghigugmaay, kay mao kini ang gitudlo sa balaod ug panaad sa scout. Ako usa ka Boy Scout, nagbarog nga mapahipason, nag-alagad sa Dios, sa nasod, ug sa isig ka tawo, uban sa kasing-kasing nga matinud-anon. Sa serbisyo kami andam, sa inobasyon kami abdi, sa scouting kami apil tanan para sa mas maayong ug malinawong kalibutan. Kini ang akong saad, kini ang among panawagan, service, innovation, and scouting for all. Alang sa karon ug sa umaabot nga henerasyon. Daghang salamat. Na?